Brigada News Update. One time, the New Filipino Time, alas 2:05 na. 19 anyos sikop sa buy-bust operation sa kapulisan. Alang sa detalye, Brigada Alan Tangkawan, ibrigada mo! Brigada Live Report. Hidako sa manasakop sa Sawang Caliro Police Station ato sa gitay-gayon nga buy-bust operation ang usa ka 19 anyos nga lalaki. Gila ang dinakpan nga si alias GP, 19 anyos, nagpuyo sa sitio Puntod, Barangay Mambaling sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa dinakpan, ang pagkabaligya og shabu maoy sayon lang nga panginabuhi aron siya nga makakwarta og makatabang sa panginabuhi sa ilang nga pamilya. Nakuha kan alias GP ang mukapin sa 5 gramos sa gituan nga shabu nga nagkantidad og 35,000 ka pesos. Kasamtangan nga nabalhog sa selda sa Sawang Caliro Police Station sa Cebu City Police Office ang dinakpan. Alang sa Brigada News Update, in the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Brigada News Update. Brigada in the heart of changing lives.